Giumol sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay ang Anti-Pogo Taskforce aron kapugngan ang Pogo operations sa dakbayan. Ang detalye sa report ni Femari Dubabo. Sud na sa usa ka buwan human maumol ang Anti-Pogo Taskforce sa dakbayan sa Talisay nga gilangkuban sa mga nagkadiyang ahensya sa gobyerno sama sa PNP ug BFP ug mga nagkadiyang departamento sa Talisay City Hall ug mga barangay officials. Gipasabot ni Police Lieutenant Colonel Epream Paguyod nga sa kadaghang mga business establishment sa Talisay City, hinungdan nga di sila mokompyansa. Nabuo dito through the executive administrative order ng ating City Hall with regards sa campaign natin against all forms of pogo activities and internet gaming. They have a legal mandate, legal mandate in the performance of their duty, kung mag-iikot kami sa mga establishment. Gahapon gisugdan nila ang pagpaygahan og inspeksyon. Diin 5 ka mga gaming ug internet cafe ug uban pang business establishment ang ilang nasusi. Negatibo ra hinuon sa Pogo-like operations ang 5. Magpadayon ang ilang mga operasyon sa uban pang mga establishmento. Aside from intel gathering, intelligence monitoring, ang purpose ng Anti-Task Force Pogo na to is deterrence man good. Deterrence, Kung makikita nila na meron tayong mga team na nag-i-inspect sa mga establishment ay ma-deter kung ano man yung pwede nilang gagawin, might be gagawin as regards sa mga pogo activities or internet gaming. Oba ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang, Bisdak.